ba ako kung sa'yo nakahasol na mo, babes? Okay, tarong tugtulin. Ah, tungod sa atong nadiskubrihan? Nga dili man nimo i-confront si Leia. Kanauga siya dito sa servants quarter. Ukawa og kulata. I'm sure lapoy itong babayhana. Ibuntagan tingali sa iyang DOM. Ulin, Nga naman, huwag ka makasabot sa ilang mga lihok gabi eh. Huwag ka tong, kisa ganito, Mr. Bart Monteclar? Babes, klaro kaayo, uy, nga may relasyon sila, huwag ka tong tawhana. Lagmit, sugar daddy to ni Leia. Og maoy nag-finance niya, og maoy may bayad sa KTV ni Tita Carmi. mau ka ha? Ikaw ba? Kaluya sa nimong pangagpas, uy? Wa na masantop sa imong hunahuna. Sa pustaan pa, may relasyon gud si Leia og katunggingan lang nga Mr. Bart Monteclar. Sige na! Kanauga na dito. Adtuan na yun si Leia kulataha. Sige na, babes. Adtuan na ba? Kanauga dito kulataha. Babes! Asa ka, oy! Asa ka, oy! Babes! Isuot ka magod sa imong kwarto. Laban akong upuli. Gusto kong pahaway. Pwes, kung dili ka makahiwas sa pagsudya kang Leia, ako'y masudya sa pagagnaw na Leia. Okay na imong hair, nak? Thank you, Mami. At tuon sa nako si Yaya, ha? Oh, sige na, pang-sorry dito, ha? Oh, excuse me, Mami. Lord, nakadesider na ko. Kung magkasultimig si Ramil karon sa katapusang higayon, manamilit na ko niya. Mananghid na ko mubiya sa wa na ipagbalik. Nahipaw ko sa nagtabo gabi eh. Musamot ang iyang kasilan ug kayugot na ko. Maong kung magkasulti ni Ron, manamilit na ko. Dili ko mubiya dinhi. Kung dili makapanamilit niya. Siya ang nagdala nako dinhi. Siya rasab ang akong pananghiran. Ubani ko sa pagpakigsulti niya, Lord, ha? Himo ang gaan ang dughan ni Ramil nga makigsulti nako. Aron maayo ra ang among panamilitay. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Uy, Oh, kain si Yaya. tuwa na, Miss Bisa tanong. Ano man? Naamang ko'y tuyo ni Yaya. Kay nakasa man ko niya magsuri unta ko. Uy, in town, saan? Tuwa, day. Tuwa dito ka na Miss Bisto sa orchids ni Ma'am Carmen. At tuwa dito lang ka, pagsuli nga to. Sige sa Noy. At tuon sa nako si Yaya. Sige, bye. Excuse me. Ingat. Yaya. Uy! Bawo lang ko pamita ninyo. Gusto nangitaman ka na ko, ha? Kay magsuri lang ko. Magsuri. Saan saan? Katungwa ko ni mo pukawa. Di man to akong sa Bibi, Crystal.
Abi nimo pukaw naman ang kagam niya. Si mami man nimo, sultihan man kung di ka ipatukaw. Kay ngano, para kuno dili masumpo ang imong pagtubo. Okay na. Okay na imong sorry. Day. Kaliwag kong tiwasin ng pamisbis-bi. Kamao naman ka no? Sige. Pwede lang ikay mo tiwas ng pamisbis. Ya, lupa ni din ha. Asa dito ha. Kato dito ha. Kuluyo ha. Sige kay. Ariyon pa na ako si Mindy. Tabang-tabangan ako. Magmahaldang pamis atong pamahaw. Ha? Sige. Ya, saksa ha. Naanggap ka na nagpangablida ang may panuktok? Pagkaagi ni mo naunsa? Naunsa ka? Ay, nakabuang-buang. Plastada na kayo ang imong pag-igat-igat gabi, iday. Bakoy ang imong gisulti. Baya, Kalea. Di ka lang gihapon mo angkod, bisag klaro na kaayo ang inyong lihok na itong Mr. Monteclar gabi, eh? Klaro kaayo, day. Nga may relasyon mo ni atong Mr. Monteclar. Tuhui ang gusto mong tuhuan. Ang masulti ko lang, nga limpyo ang akong konsensya. Gawas na! Di matuloy na akong trabaho kung niya ka! Ay, kahilas! Sa mukha na ako, eh, kaya nagilas-hilas. Layas na niyo! Ayaw mabaga sa now! Nagpakauwaw ka lang ni Ramil. O bitaw, mulayas man ko ba? Maoman gani unta na ang akong plano. Pero karon pa lang, nausab diha-diha ang akong desisyon. Unya na kong manaog din he, kung masayra na ni Ramil ang tinuod. Wow! Wa kay makatupong sa kabaga sa imong naong sa? Way uwaw! Ikaw ang way uwaw! Ikaw ang bagagnaw! Gawas na! Samok-samok ang kanako! Ayaw ko na kung itubot-tubot! Kung sayon-sayon ka nagpasakit na ako na! Anong imong yung baliho ng istorya? Ikaw ang nagsayo-sayo na ako! Dili ako! Sumabitaw! Ikaw ang nanong nako! Pero karon day, din ako magpatara nimo. Musokol nako! Bisan hangtod ka sa kamatayon! Ha? Tan-awan sa bitaw! Sa pamitigayan mo? Check! Lagi ko yun. Saan ka? Ay, kauma naman ko, gabaan yata sing. Ikaw lang diya sing, mana ko kaon diya sing. Aliw ba na kaya? Kauntat ko. Uy! Minggoy, ayaw kong palagot, ha? Ikaw ha, dito na sa Casilvans Quarter ha, nag-unsa naman sa ganito, ha? Nag-unsa ka dito? Sikab yung mata. Hasang ilong na pamusik ka magano ni? Oh, bitaw! Oh, Kinsa man kuno ka magsukit-sukit nako? Unsa man ka investigador ka? tumbaga lang akong pangutana, day. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man
nga nung nahanaw ka ning kiliran. Paghando mo maoy giantos ko